Sa usa ka awit. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Tawgon lang ko sa pangan nga Marcos. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You'll be safe here. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Dumaguete City. Ang atong tatampo nagtasangan nga Marcos. Recorded by X Thunder Gaming. Makigbuwag ka na ako? Unsa pa may point ko di pa dayon, di ba? Wala kay time na ako. Hasta gani pag chat or text, lisod man gani para nimo. Ferlin, Mao naka-decide ko nga mas maayo tingali nga magbuwag na lang ta, Marcos. And thank you sa tanan. Gaw, nalagi ko ipalaila nimo gaw. Gwapa kaayo, nya sexy. Kuyog lagi nako bisag kausa lang. Taw-taw lumay sa bunga nagkabuwag ni Ferlin. Ay, sao na lang ko gaw Arnold oy. Busy magug ko. Naibaw ba ya ka ha? Hapit na ang board exam namo. Kinahanglan kog focus. Na, di kay ka makauya ba na? Oh, amsa kong magdali ba? Pero sige na gaw. Kuyog lang ba bisag kausa. Ay, nala sige eh. Kano sa man na? Oh, ikaw akong agnon. Kano sa makalibre? Gaw, mao din ni si Misha. Miss, si Marcos akong igagaw. Tinuod ka di ang kingon. Gwapang ka ni. Gaw. Dugay nang tanin akong naila-ila da. Uy, tingog sa Ha? Oh. Tingog. Hi, miss. Nice to meet you. Nice to meet you, sad Marcos. Number oh. Ha? Banga kay ka, oy. Ako na lang ni kuan taon, ni kuha sa number ni Misha para nimo. Wa man ka mangayo. Gaw. Kay bawo ka, oy. Gwapahan ka Misha. Kay katong adlaw nga gipaila-ila ti kaniya. Grabe kay ka nga mudag tutok niya, oy. Isulti ganis Misha nako. Mura kuno siyag mahili sa imong tinan-awan. Ha? Oh, may nako ha. Ganahan kong tawagan ako siya pero mauwaw mo ko eh. Pero bahala na ni. Wa bitaw mawa kung suwayan. Nanawag lagi ka. Sorry ha. Nakadisturbo ba ko? Wa man hinuon. Mao pa masipag human ako trabaho dinhi sa bahay. Mao ba? Wa ra man ka ako makasamok nimo. Wa man. Okay na nako. Wa man sa ko'y lingaw. Salamat kay Misha. Ato day, kano sa day ka available? Sabado Domingo akong off. Pwede ta magkita? Marcos, dili ba ni mahaling gidad-an nimo nako? Ay kabala ka sa bayron nonoy. Di ta ka pa bayron. Ha? Sige na, pag-order na sa imong ganahan. Wa ra ba ko masuhito sa mga pagkaon dinhi? Ikaw na li order? Sige. Ako na li order para nimo. Unsa man gid hinungdan nga nakikita ka nako ron? Gusto ko nga maila-ila ka on a deeper level. Okay ra man ka ha? Okay raman. Pero, di ba, engineering student ka? Oo. Aware ba ka nga wa na ko mo eskwela ron? Ha? O wa di ka sultihi sa imong igagaw nga dugay na kong niundang. Nakatungtong ko college pero wa sad magdugay tungod sa financial reasons. Oh. Kung mao, unsa may trabaho nimo ron? Nisod ko pagkakatabang sa akong auntie. Katabang? Oo. Mao may mas dali na ako. Ni-try ko call center pero mahagbong ko sa mga interview ko. Mao ba? Gisultihan lang ti kang daan kung unsa gyud ko. Tungod kay gusto ko if ever unsa may padol nga nato. Gusto ko nga dawat gyud nimo akong pagkatawo. Misha. Recorded by X Thunder Gaming. Big deal din na gaw. Kung katabang rin siya. Di man sa ingon anak gaw pero unsa naman lang si mama o papa kung may bawo sila. Mo na ginaingon gaw. Nga kung ganahan gyud ka sa tao, imo gid siya nga i-fight, no? I-fight kila nimo bisag kontrahan pa mo sa tanan. Pero kung dili, aw nagpasabot ang kana, nga dili gyud ingon anak kadako ang imong gusto niya. Gaw Arnold. Pila na kaadlaw nga wa ko mo-text ni Misha pero wa mo ko makasabot eh. Gimingaw kay ko niya. Magkikita ko niya. Abi na ko, dili na ka makikita pa nako. Pasensya na. Ang tinuod. Marcos, nakasabot ko. Naglisod kag dawat sa akong sitwasyon. Siyempre, umaabot kang engineer. Samtang ako, katabang lang. Misha, sorry ha. Okay ra, uy. Makasabot ako kung muli kay nagid ka nako. Unsa ra man sad ko kung para nimo, diba? Dili, Misha. Mahal ti ka. Marcos, Mo na tinuod. pero Di sana to na nang maabot, okay? Ang importante, ang karon. Mahal ko nimo, di ba? Oh, Marcos. Pag-una pa lang kita nako nimo, nakagusto na dayon ko nimo. Kung mao na, kung manguyab ko nimo ron, doon na good chance. Karon pa lang dayon. Gisugot na ti ka. Misha, Marcos, I love you. Isaad ako nimo. Di na gyud ka pasakitan. Salamat, Marcos. I love you too. Dadunay mo si Misha sa inyo, inig birthday ni Papa nimo. Obay, Andam na di ka nga ipailay siya sa imong mamag papa. obay. Bahala na. Marcos, nikulmaan ko. Ako'y bahala nimo. Marcos, Maayo kay niya ka na. Oh. Kinsa ninyo mong kauban? Good afternoon, ma'am. Ma, si Misha, ang akong uyab. Nak? Pa, happy birthday. Ah, Thank si you. Misha dito, akong uyab. Maayong hapon, sir. Happy birthday. Mag-istorya una ta sa kusina, Marcos. Doon na ba'y problema, ma? Doon na kaayo, Marcos. Diin man na nimo maila-ila ka ng babayhana. Huwag yun ka makakita og lain. Ma, unsa may sayop eh? Nag-eskwela pa na? Wa na. Unsay trabaho? Katabang, ma. What? Oh my God! Naunsa ka man in town, uy, anak. Ingon ana ba ka mabaw imong standard sa babae nga namunit ka man nagsama ana niya? Ma, tarong nga trabaho ang katabang. Bisa na! Dili siya angay nimo. Ma, please lang. Mahal ako si Misha, ma. Ug mahimo ba? Di na to gubo ng birthday party ni Papa? Palabyon ko kining gabi una karon. Pero I tell you, buwag na ha. Wa ko makauyon anak niya para nimo. Ma! Kung magtuman ka gyud sa imong gusto, pahawa din sa bahay. Oh, ma, Wa ka na mo pa eskwelaha aron mamunit lang og katabang. Ma, pa, dako kog respeto ninyo. Pero kung mo'y inyong gusto nga mopahawa ko dinhi. Okay, sige. Ingon anak kadako imong gugma atong babayhana? Nga musupak ka man sa among gimando nimo? Mahal na ko siya, ma. Og dawat ako si Misha. Bisag unsa og kinsa pa siya. Marcos! Mag-ipon ta? O, Misha, sa pagkakaron, di ko makasaad nimo kaharuhay sa pagpuyo. Pero kung unungan ko nimo, isaan ako nimo, nga puhon, hatagan ti kag komportable nga pagpuyo. Marcos, Nobody knows just why we're Recorded by X Thunder Gaming. Mao kadtong mga higalang kaagi ni Marcos nga taga Dumaguete City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagunahan, You'll Be Safe Here. Close your eyes. Ang maong kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagalanlag, kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usakawit. Yaders lang ni ining tulumanon, handumanan sa Usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong